Our topic for today, since today is Ash Wednesday, sana yung mga Katoliko nakapunta sa simbahan, nakapagsimba, tapos nakapangumpisal before taking Holy Communion, tapos nakapabadlis ng ash sa noo nila. Kasi ito ang dapat nating gagawing mga deboto Katoliko. We should give our also time to God, especially this Lenten season, panahon na ng Kwaresma. So we have to abide with the church, kasi ito lang ang panahong ito sinadya ng simbahang Katoliko na gagawin ang commemoration of this Lenten season in honor of the life, passion, and death and resurrection of our Lord, because it is the gist of the gospel, ang kanyang pagtubos sa atin, ang pagligtas sa atin. Kaya marapat na rin na tayong mga Katoliko bilang anak ng Diyos, sakop ng simbahang Katoliko, susunod sa pamantayan at sa mga kautusan ng simbahan, lalo na sa panahon ngayon ng Kwaresma. Kasi this is for our good. All year through, we enrich ourselves with material things. We do many kinds of sins. Dami nating mga pagkukulang sa ating pamilya, sa ating kapwa-tao, lalo na sa Diyos. And this time of Lent is the time in which we can enrich ourselves, not with sin, but with good works, with spirituality, with the love of neighbors and love of God, especially in doing repentance, in doing almsgiving, and in doing conversion to our souls from a purely carnal soul or carnal human being into a spiritual human being, so that we will be like in the image of God. Because for a fact, the intention of God for us, every one of us, is He made us in His honor, in His glory, so that we will be living like Him, and we are made in His image. Genesis chapter 1, verse 26-27. The Holy Bible, the White version reads, "And He said, Let us make man to our image and likeness, and let him have dominion over the fishes of the sea, and of the fowls of the air, and the beasts, and the whole earth, and every creeping creature that moveth upon the earth. And God created man to His own image, to the image of God He created him, male and female He created them. And God blessed them, saying, Increase and multiply, and fill the earth, and subdue it, and rule over the fishes of the sea, and the fowls of the air, and all living creatures that move upon the earth." Genesis chapter 1, verse 26-28. But to tell the story short, we know for a fact that in Genesis chapter 3, verse 1-24, our first parents sinned, and they lost the gift of grace given to them. That's why God gave us a curse that man should not live forever in his flesh. In Genesis 3:19, "In the sweat of their face thou shalt eat bread till thou return to the earth, out of which thou wast taken, for dust thou art, and unto dust thou shalt return." Genesis 3:19. So all of us, men and women, since we are already part, and we are the offspring of the sinful Adam and Eve, our first parents in the Garden of Eden, who sinned against the commands of God, we are now under the curse of death. No one of us could survive life forever and ever here in this earth. All of us would live to die. We only live to be born here in order to die. May kasabihan, tayo ipanganak upang tayo rin ay mamatay. Totoo yan. Kasi nagkasala tayo, hindi lang ating mga magulang si Adan si Eva, tayo rin mismo, kasi ang kasalanan nasa katauhan na natin mula pa ng pasimula nang tayo ay maging tao. Ganon din ang nangyari sa ating kalikasan ukol sa ating pagkatao, ayon sa Salmon de David dito sa Psalms chapter 51 verse 5. All of us are already born in original sin. We can read here Psalms chapter 51 verse 5, "For I know my iniquity, and my sin is always before me." Kita natin. You know that we are unrighteous, we are in iniquity, we are sinful, and that even from the bowels of our mother, we are already deemed sinful, because we are conceived in original sin, except the Blessed Virgin Mary and our Lord and Savior Jesus Christ. According to Psalms chapter 51 verse 5, you are all born in original sin.
That's why God became man in order to die for us, and so that we will be saved from our sins. In Isaiah chapter 48 verse 8, the scriptures, the way Bible, Holy Bible, the Wellness version also reads, "Thou was never heard nor thy known, neither was thy ear open of old. For I know that transgressing thou wilt transgress, and I have called thee a transgressor from the womb." Kaya tayo ay makasalanan na from the womb of our mother. Every one of us, nobody is exempted, because we have already inherited a sinful nature, the original sin, the state of original sin from our sinful parents Adam and Eve in Genesis chapter 3. Psalms chapter 51 verse 5, Isaiah chapter 48 verse 8. Now, because God, His plans cannot be thwarted, in Genesis 1:26-27, He still forgo with His plan, although we are all sinful from Adam and Eve, the original parents. Yet God created a new Adam and Eve so that we can live again into being the image of God as He envisioned and His planned in Genesis chapter 1 verse 26-28. That's how He created a new Adam according to His prophecy in Genesis chapter 3 verse 15. We can read the following. Genesis chapter 3 verse 15. "There will come a new offspring of a new Adam that will crush the devil's head. I will put enmities between thee and the woman, and thy seed and her seed. She shall crush thy head, and thou shalt lie in wait for her heel." Ayan, napakaliwanag. Genesis 3:15. So may binhi ang babae. Ito na si Kristo ngayon, na dudurog sa ulo ng diablo, ng ahas. Genesis 3:15. Si Kristo yung bagong Adan. Dito sa Bible, sabi ni St. Paul, in Romans chapter 5, basahin natin verse 12-15, nakasulat dito, "Wherefore as by one man, meaning Adam, the first Adam, sin entered into this world, and by sin death, and so death passed upon all men, in whom all have sinned." Romans 5:12-15, the DYRF version, Holy Bible. "For until the law sin was in the world, but sin was not imputed when the law was not. But death reigned from Adam unto Moses, even over also who have not sinned, after the similitude of the transgression of Adam, who is a figure of him who was to come. But none as the offense, so also the gift. For if by the offense of one many died, much more the grace of God and the gift by the grace of one man, Jesus Christ, have abounded unto many." Romans 5:12-15. So Adam is only a figure of him, a new Adam, who is to come, which is no other than Jesus Christ. Romans 5:12-15. And again in another verse, according to St. Paul, in 1 Corinthians chapter 15 verse 45, "The first man, Adam, made into a living soul, but the last Adam, meaning Jesus Christ our Lord, was made into a quickening spirit." 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Now there is a new Adam, that is our Lord and Savior Jesus Christ. The fulfillment in Genesis 3:15 is no other than Jesus Christ in Galatians chapter 3 verse 16, according to St. Paul, Galatians 3:16, Holy Bible, DYRF version. It reads, "To Abraham were promises made unto his seed. He said not unto his seeds as of many, but as of one, unto thy seed." Who is that seed? Which is Christ. Genesis 3:16. Ayan, napakaliwanag. Siya ang katuparan sa Genesis 3:15. Bagong Adan, ang binhi ni Abraham, binhi ni Adan, nadudurog sa ulo ng diablo. May bago ding Eva, kasi may bagong Adan, kasi the first Adam sinned because she was tempted by his wife, the first Eve. Yun si Eva, nagkasala. Meron ding bagong Eva, kasi Genesis 3:15, "I will put enmities between thee and the woman." So there is a woman. And thy seed, yun si Kristo, and her seed. So yung her, yung woman yun, "She shall crush thy head, and thou shalt lie in wait for her heel." The new Eve is called here Eve. Why? Because in verse 20, Genesis 3:20, Genesis 3:15 verse 20, and Adam called the name of his wife Eve, because she was the mother of all the living. Kaya ang Eva, siya yung nanay sa lahat ng sangkatauhan. Then Genesis 3:15, 20. Now, in Jeremiah, the prophet Jeremiah also prophesied this new Eve made by God, according to the prophecy of prophet Jeremiah. Jeremiah chapter 31 verse 22, Holy Bible, the DYRF version says, "How long wilt thou be desolate in deliciousness, O wandering daughter? For the Lord hath created a new thing upon the earth." Gagawa ang Diyos ang isang bagong nilalang dito sa mundo.
meaning in this earth. A woman, meaning the new Eve, Genesis 3:15-20. Jeremiah 31:22, a woman, meaning the Eve, shall compass a man. O sinong katuparan nito? Jeremiah 31:22. Walang iba, si Blessed Virgin Mary. Kasi itong sa Jeremiah 31:22, siya din yung sa Isaiah 7:14 na hinula ni Propeta Isaiah nang nagsabi siya, therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and his name shall be called Emmanuel. Ayan, napakaliwanag. May berhen na ang Diyos ang magbibigay mismo ng tanda. Siya ay berhen na magdadalang tao, berhen din siyang magluwal ng isang bata na anak na lalaki na tatawag ang kanyang pangalan sa anak na lalaki na kanyang iniluwal na Emmanuel o Diyos na kasama natin. Isaiah 7:14, Jeremias 31:22, Genesis 3:15-20. Ang katuparan nito walang iba, si Santa Maria ang ating inang birhen. Sa Mateo 1:23, sabi ni San Mateo Apostol, basahin natin dito, the Wireless Version Holy Bible, Matthew chapter 1 verse 23, behold, a virgin shall be with child and bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Matthew chapter 1 verse 23. So si Mama Mary yung katuparan sa inihula ni Propeta Jeremias sa Jeremias 31:22 na ang Diyos gagawa ng bagong nilalang na isang babae, bagong Eva, na yun ang katuparan din sa hula sa sulat ni Moises sa Genesis 3:15-20, ang bagong Eva na ina ng lahat ng nilalang o na lahat ng tao sa buong mundo. Sa Isaiah 7:14, isang birhen, mga anak ng isang lalaki. Ang katuparan, Mateo 1:23, si Santa Maria. Kaya si Santa Maria na ngayon ang bagong Eva. She is the new Eve in partner with the new Adam, made and created in the image of God. Kaya nga, si Kristo walang kasalanan. Hebrews chapter 4. Basahin natin dito. Kasi siya ang bagong Eva, bagong Adan, si Kristo. And he was made in the image of God. That's why he has no sin. Well, let us read Hebrews chapter 4 verse 15, for we have not a high priest who cannot have compassion on our infirmities, but one tempted in all things like as we are. Kaya siya yung bagong Adan, kasi tulad ng unang Adan, he was also tempted but without sin. Ayan, hindi siya na tempt by the devil, he was without sin. Kaya makikita natin yung itong Kwaresma sa Mateo 4, sa Lucas Kapitulo 4. You can also read their scriptures. Jesus was the new Adam, tempted in the desert. If we read the account of Matthew, you can also read it in Luke chapter 4, verse 1-13. But we will just read the account of the Apostle St. Matthew in chapter 4, verse 1-12. Christ fast of 40 days, he is tempted. He begins to preach, to call disciples to him, and to work miracles. The Holy Bible, the Wireless Version, in Matthew chapter 4, verse 1-12. Then Jesus was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil. And when he fasted 40 days and 40 nights afterwards, he was hungry. And the tempter coming said to him, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Who answered and said, it is written, not in bread alone doth man live, but in every word that proceedeth from the mouth of God. Quoting Deuteronomy chapter 8, verse 3. Then the devil took him up into the holy city, and set him up upon the pinnacle of the temple, and said to him, if thou be the Son of God, cast thyself down. For it is written that he hath given his angels charge over thee, and in their hands shall they bear thee up, lest perhaps thou dash thy foot against a stone. Satan is quoting the scriptures in Psalms chapter 91, verse 11. But answered Jesus said to him, it is written again, quoting Deuteronomy chapter 6, verse 16 in the Old Testament, thou shalt not tempt the Lord thy God. And the devil took him up into a very high mountain, and shewed him all the kingdoms of the world and the glory of them, and said to him, all this will I give thee, if falling down thou wilt adore thee. Then Jesus said to him, begone Satan, for it is written, the Lord thy God shalt thou adore, and him only shalt thou serve. Then the devil left him, and behold, angels came and ministered to him. And when Jesus heard that John was delivered up, he retired into Galilee. Matthew chapter 4, verse 1-12. Ito yung, baka siguro isipin natin, isang beses lang tinempt ni Satan si Kristo. Actually, this temptation are the greatest temptation in one's life. Kaya nga binigay ito ni Satanas, no? He tempted Jesus to create the stones, change the stones into bread to satisfy his hunger.
in the desert for 40 days. He was fasting. He was so hungry. But Jesus refused because Jesus was humble. He said, it is by the word of God that man should live. Now, again, Satan showed all the riches and the kingdoms of the world. Itong buong sanlibutan na talaga. Napakalaking temptation to. Kung tayo pa siguro, we succumb to this temptation. Kasi maliit lang minsan na pera o malaking halaga. Ayan. Sunod na tayo sa utos ng dyablo. Pero si Kristo, buong mundo, is bibigay sa kanya pero hindi niya tinanggap. Sabi na, thou shalt not tempt the Lord thy God. Huwag mong, do not test the Lord thy God, or tempt the Lord thy God. Huwag mong tuksuhin ang Panginoon na yung Diyos. Tapos gusto ni Satanas na sumamba si Kristo at ibigay niyang lahat ng kariyan. Sabi ni Kristo, you only have to serve the Lord thy God, and Him alone thou shalt serve. Matthew 4:10-12. Now, actually, Satan doesn't need to come back every time to Jesus because these are open temptations. Baga offer na to ni Satanas. Si Kristo na ito ang mag-iisip na kung tatanggapin niya, anytime he can go to Satan and ask and demand. If he wanted to own the world and to worship the devil, he can do that anytime, Jesus. But no, Jesus prevailed over the temptation even every day, every single minute of the day, every second of his life. Jesus was always taunted by this temptation of the devil for 33 years in his life. That's why this is the greatest temptation that a person has ever undergone through in the world. Kay Kristo ng ating Panginoon. Kaya siyang bagong Adan, kasi nga doon sa Genesis 3, si Eva ay nabighani doon sa prutas na magbibigay ng karunungan sa masama at sa tama at sa mabuti. Tapos ibinigay na kay Adan, tapos si Adan kumain naman. He was also tempted and he made a sin of refusing to follow the commands of God not to eat the fruit. Kasi sa Genesis 2:19, if you eat this fruit, this day you will die. If you eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. So do not touch it, nor to think about to eat it, because the day you shall do it, you will die. Genesis 2:17-19. Kaya nga, namatay si Adan at si Eva. Ngayon si Kristo naman, he was tempted by the devil but without sin. Matthew 4:1-12, Luke 4:1-13, Hebrews chapter 4 verse 15, 1 Peter 1 chapter 2 verse 21-22, and many verses in the scriptures. Jesus did not sin, he is the new Adam. Romans 5:12-15, in fulfillment of the prophecy, Genesis 3:15-20, and then 1 Corinthians chapter 15 verse 45, and many verses in the Bible. Her partner is no other than Eve. The new Adam showed us who the new Eve is, and that is his own blessed Virgin Mother Mary. Christ said during the cross, when he said to his disciple John in John chapter 19 verse 25-27, fulfills the new Eve prophecy in Genesis chapter 3 verse 15-20, and in Jeremiah chapter 31 verse 22, and in Isaiah 7:14, as fulfilled in Matthew 1:23, and also by the words of Jesus himself in John chapter 19 verse 25-27. The Holy Bible DYRF version reads, now there stood by the cross of Jesus his mother, and his mother's sisters, Mary of Cleopas and Mary Magdalene. When Jesus therefore had seen his mother and the disciples standing whom he loved, he said to his mother, woman, behold thy son. After that he said to the disciple, behold thy mother. And from that hour the disciple took her to his own. John chapter 19 verse 25-27. So we have also the new Eve as introduced to us by the new Adam, Jesus Christ, and that is no other than the Blessed Virgin Mary in fulfillment of Isaiah 7:14, Jeremiah 31:22, and Genesis 3:15-20. That is Blessed Virgin Mary in John chapter 19 verse 25-27, Matthew chapter 1 verse 23, and then Luke chapter 1 verse 27-28. And in the 6th month, the angel Gabriel was sent from God into a city of Galilee called Nazareth, a virgin espoused to a man whose name was Joseph, of the house of David, and the virgin's name was Mary. And the angel came in to said unto her, hail, full of grace, the Lord is with thee, blessed art thou among women, because she will be the new Eve, the immaculate conception, the blessed virgin, ever virgin, perpetual virgin, as according to the scriptures, the new Eve
to be created by God here on this earth, Jeremiah 31:22, fulfilled Luke chapter 1:27 to 28. It is the Blessed Virgin Mary. And now, when Satan tempted Eve in Genesis chapter 3, Eve took the fruit and she sinned and then gave some to her husband Adam, and Adam was also deceived and took the fruit and ate and sinned. While Mary took the fruit of the knowledge of God, the wisdom of God, which is Christ, to herself, when the angel Gabriel offered to her the words of the Father from heaven. And Mary, because of her humility, not of pride, became the new Eve when he took upon the fruit of the knowledge of good alone. That is the tree of life, that is the tree of wisdom, which is none other than our Lord and Savior Jesus Christ. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Christ, the power and the wisdom of God. And in Wisdom chapter 1 verse 4, wisdom will not enter a soul, especially a mother, a woman who is sinful. So Mother Mary is not sinful because she took in the fruit of wisdom, which is Christ our Lord. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Luke chapter 1 verse 27 to 28. Thus, Blessed Virgin Mary became the new Eve. Rightly so. Why? Because the new Adam has no sin. The new Eve has no sin. And now they are in heaven. So we are to be transformed to become their children, literally, through the sacrifice of Christ, giving the flesh of the new Eve, the flesh of the new Adam, which is Jesus, in the Holy Eucharist, so that when we partake of that fruit, the fruit of wisdom, the wisdom that Mary received in her conception, which is Jesus Christ our Lord, is no less and no more than the Eucharist that we receive in the sacrament of the Holy Sacrifice of the Mass of the Holy Eucharist. Every Sunday, every week, we proclaim to the world that we are not already the progenitors of Adam and Eve, the sinful parents, but already the new Adam and Eve, Jesus and Mary, by taking in the fruit of wisdom, which is the Eucharist, the medicine of immortality that would destroy our death. This is from God. This is from Jesus, our gift given to us by God. So we also become the new children, the new seed of Abraham, the new seed of the new Adam and Eve, through the sacrament of the Eucharist, because the Eucharist, it is not only the blood from the new Mary, it is also the blood of Jesus, who is God made man, so that we can be turned into the image of God as He planned in Genesis 1:26-27. Therefore, by the coming of the new Adam and Eve, by the ushering of the new paradise, which began in the church and the kingdom of God here on earth, now through the Eucharist and through the sacraments of the Holy Catholic and Apostolic Church, the plan of Satan was reversed. God was still victorious in Genesis 1 up to chapter 3. God was never in vain. His words has always, His commands has always been fulfilled by His power. Nobody can thwart it, not even the devil. That's why we are still saved, and we can be saved by coming to God through the embracing of the new Adam and the new Eve. Diya naman si Brother Ramon ato sa dayon hatag niya. Nag-prepare kasi siyang laptop, so magpadayon ta. Now, ang atong Kwaresma, 40 days, this has something to do with the passion and death of Jesus Christ. So the passion of Christ starts in the desert when He was tempted by the devil. Now we have to meditate well the words of God in the scriptures. In Mark chapter 1, verse 12 to 14, this is only a very small account of what happened to Jesus in the 40 days in the desert. And immediately the Spirit drove Him unto the desert. And He was in the desert 40 days and 40 nights, and He was tempted by Satan. And He was with the beasts, and the angels ministered to Him. And after that, John was delivered up. Jesus came into Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God, and saying, verse 15, the time is accomplished, and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel. That's why in the Mass offered every Ash Wednesday, we, before receiving the Holy Eucharist, and the second part of our liturgy, which is the part of the Eucharist, because the liturgy of the Word comes first, we are marked with a cross on our foreheads, with the ash. When the lay minister or the priest would say, Mark 1:15, the kingdom of God is at hand, repent and believe the gospel, and we say amen. Because it means that when Christ began His suffering, His passion, meaning He has already begun His promise
to fulfill His promise that He will redeem us with His own life, with His own suffering, with His own death. That is our redemption. That is how God loved us so much. Our first parents, Adam and Eve, did not fulfill the promise of God to them that they will follow His commands not to eat of the forbidden fruit. And now God sent His Son, John 3:16, the sweetest verse in the Bible. For God so loved the world that He sent His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. The sweetest verse in the Bible, agreed by both Catholics and Protestants together, John 3:16. So thus, our history of salvation objectively started in the suffering of our Lord in the desert, because it was accomplished in the final Holy Week when He was crucified on the cross, and when He died on Good Friday and resurrected on Resurrection Sunday. Brother Ramon, good evening. Bueno, magabi ka nimo, Brad Alvin. Salamat sa imong pag-unaw ug paghisgot mahitungod sa atong pagtulunan, no, nining atong pamalandong mahitungod sa Lenten season, no. Ang Miyerkules Badlis nagtimaan man sa pagsugod nato sa atong pagsaulog sa gitawag nato Lenten season kon Kwaresma. So may gabi sa atong magigsuunan nga kanunay isang nagsubay nining atong tulumanon ang Sentire Cum Ecclesia kon paghunahuna uban sa simbahan. So dinhi sa Sentire Cum Ecclesia, we always abide, no, with the teaching of the Church through her duly constituted authority. Pananglit diri sa Pilipinas, of course, we abide by the mandate and decision of the Episcopal Commission for the Doctrine of the Faith, no. Kalabot sa mga pangutana mahitungod sa doktrina ang ECDF, no, ang atong gisunod. Bueno, karon Brad Alvin, ang tema nga atong isgutan mahitungod man sa kining Lent sa o Kwaresma. no? So dunay mga pangutana ni ini kalabot sa balaod sa atong simbahan mahitungod sa pagpuasa o pag-abstinensya, no. So well, matag mga panahon ngayon ini ato maging hisgutan kini siya kay aron ang atong mga kaigsuon ng mga Katoliko mas well informed sila, no, sa mga balansayon sa balaod sa atong simbahan kalabot niini. So sa pangutana unsa man gyud ang balaod sa Iglesia Katolika mahitungod sa pagpuasa o pag-abstinensya, o ang tanan bang Katoliko ang kinahanglan gyud nga motuman niining maong balaod. Ang atong ikapaambit tubag niini mao nga ang balaod sa simbahan mahitungod sa pagpuasa o pag-abstinensya gisulat diha sa Code of Canon Law sa mga Canon 1249 to 1253. So akong balikon, naana siya sa Code of Canon Law 1249 ngadto na sa 1253. So ato ni siyang basahon, Brother Alvin, kining canon sa atong simbahan gikan sa 1249 to 1253 unya atong himuan og mubo nga komentary, no, mahitungod sa unsay kahulugan sa maong balaod. So sugod ta dinhi sa Canon 1249 nagkanayon nga all Christ's faithful are obliged by divine law, each in his own or her own way, to do penance. However, so that all may be joined together in a certain common practice of penance, days of penance are prescribed. On these days, the faithful are in a special manner to devote themselves to prayer, to engage in works of piety and charity, and to deny themselves by fulfilling their obligations more faithfully, and especially by observing the fast and abstinence which the following canons prescribe. Sabi ni Saya, nag-ingon, no, ang Canon 1249, ang tanan sa kang Kristong magtutuo, gimanduan pinaagi sa Diyos nung balaod, ang matag-usa sa iyang kaugalingong pamaagi sa paghimog mga pagpinitensya. Hinoon aron nga ang tanan mabugkos diha sa kahiniusa nga paghimog pagpinitensya, ang mga adlaw sa pagpinitensya gilatid. Niini nga mga adlaw ang mga matuhuon sa pinasahi nga paagi mugahin sa ilang kaugalingon diha sa pagampo, sa pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy o gugma, o sa pagdumili sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagtuman sa ilang mga obligasyon nga mas matindud-anon ug usaw sa pagbantay sa pagpuasa o pag-abstinensya nga gilatid sa mosunod nga mga kanon. So nindot kini moong balaod sa atong simbahan, no? Nga nining moong balaod sa ang Santa Iglesia nagpahayag nga ang balaod sa pagpinitensya dili kini sa usa ka butang nga gimugna sa tao kun dili usa kini ka balaod nga nagikan sa Dios. So kay giingon man Brad Alvin nga
all Christ faithful are obliged by divine law, no? So kini siya mong obligado. balaod dili lamang iya sa tao kundi nagikan gyud sa Dios. Unya gidasig sa atong simbahan ang matag usa ka nato sa pagpenitensya dili lamang sa panahon sa Kwaresma, no? Kundi sa tibuok tuig gyud ang matag usa sa iyang kaugalingong pamaagi. Ang pagpenitensya usa kini ka balansayon nga kinahanglan buhaton sa usa ka Kristiyano. Gipasabot usab ni ining maong kanon nga ang tuyo sa simbahan sa pagtudlo ug pinasay nga mga adlaw sa pagpenitensya maong paghiusa sa tanang mga magtutuo diha sa usa ka pagbansay. Niining mong panahon nga gitudlo sa simbahan, kitang mga magtutuo iyang giawhag sa paghimog pinasahi nga sa ato pa uban sa dugang paningkamot ug tuyo sa pagahin, no, sa atong kagalingon diha sa pagampo, sa paghimog mga buhat sa kaluoy ngadto sa atong isikatawo o sa pagdumili sa atong kagalingon sa mga butang nga kalibutanon. So mo ni siya ang essence, no? Essence of kining penance nga mugahintas tong kagalingon diha sa pagampo, sa paghimog mga buhat sa kaluoy ngadto sa atong isikatawo o sa pagdumili sa atong kagalingon sa mga butang nga kalibutanon. So mga itong imong gisgutan, Brad Alvin, ang tulo ka terrible nga tentasyon nga gihatag ni Satanas ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. O dito makita nato kining essential element, no, of penance. Ang atong Ginoo dito sa Kamingawan nagahin siya sa sud sa 40 ka adlaw diha sa pagampo. O sa lingla siyawa iyang gidumili, no, ang iyang kagalingon sa mga butang nga kalibutanon. Gitudlo sa simbahan pinaagi nining mga balaod usa ka paagi sa pagpenitensya mong atong pagtuman sa atong tagsa-tagsa ka mga katungdanan sa mas mainiton ug mas matinud-anon nga paagi. So nahinumdum ko, no, niining giingon ni Mother Teresa or Saint Teresa of Calcutta nga in order to become saints, one does not have to do extraordinary things. In order to be saints, all we need to do is to do ordinary things extraordinarily. Aron kita mahimong mga santos, dili kinahanglan mohimo kitag mga extraordinaryo nga mga butang. Ang ang buhaton mo ang pagbuhat sa mga ordinaryo nga mga butang sa extraordinaryo nga paagi. Sa unsa mang paagihang maingon nato ang ordinaryo nga mga butang atong mahimo sa extraordinaryo nga paagi. Ang tubag na mao nga ang mga ordinaryo nga butang atong gihimo sama pananglit sa atong inadlaw-adlaw nga gimbuhaton. Ang atong pananglit sa pagpanghugas na itong plato, sa atong paghimo sa itong mga trabaho, no? Sa pagpamanday o uban pa nga mga trabahoon nga atong gihimo agad sa kahimtang diin kita gibutang sa Ginoo. Ang paagi sa paghimo sa mga butang nga extraordinaryo maong paghalad niini ngadto sa Dios o sa paghimo niini tungod sa atong paghigugma kaniya. Kay kita nagtuo nga ang maong gimbuhaton bisan kon sa mata sa mga tao ordinaryo apan kun ato ka nang gihimo diha sa kahimtang sa grasya, kun ato ka nang gihimo sa atong pagtahan sa atong kagalingon ngadto sa Dios ug atong gihimo uban ang dako nga gugma, nan mahimo ka na siyang extraordinaryo. So mao ni siya ang gitudlo ka nato sa simbahan, no, na pagtuman sa atong tagsa-tagsa mga katungdanan sa mas mainiton ug mas matidud-anon nga paagi. So mao kini siya ang esensya or maingon nato nga ang espiritu sa balaod, no. Ning balaod sa fasting and abstinence is for the church encourages us to do penance, no. And in doing penance, mao na nga we do ordinary things extraordinarily. Kini mo ipag-agda sa simbahan kanato ngadto sa paggabot, no, sa mas dako nga hingpitan o kabalaan nga mo itawag sa Dios kanato. Pusa dinhi ato masabot nga espiritu nining mong balaod mong paghimog mga pagsakripisyo, pagpantun sa kagulingon gikan sa mga butang nga sa mga daotan nga mga kailibgon o sa pagbuhat og maayo ngadto sa atong isikatawo. Importante kini tungod kay ato nakita, no, sa atong panahon karon nga murag nawa na kini gitawag natong element of sacrifice, no. Ang tungod sa kaharuhay sa comfort, no, magihatag sa bag-ong panahon, no, sa modern times nga komportable na kayo kita, ang atong mga sakyanan gwapo na kayo managan, ang atong higdaanan humok na kayo, ang atong lingkuranan kutso na sad, no. So we are surrounded by comfort. Ang mga lawak nga atong pahulayan na air conditioning
So we have forgotten the element of sacrifice. Bisan doon rang atong lakon magsakay gihapon kita, dili pareha sa unang panahon. Kinahanglan ang paglakaw sa layo nga panaw aron makaabot kita sa atong padulngan. Apan sa atong panahon karon we are surrounded with comfort. Mao nang gipahinumduman kita nga ang dalan paingon ngadto sa langit mo ang dalan sa kasakitan, no? We cannot reach glorification without passing through Calvary and the cross. So mao ni siya ang spirit of the law, no? Sa pagpuasag pagpilitin siya ang atong paghimog mga pagsakripisyo, ang pagpanton sa kaugalingon, no? We have to kining practice self-continence, self-control, self-denial, no? Ikan sa mga daotang mga ilibgon o positively mo ang pagbuhat og maayo ngadto sa atong isikatawo. O aron pagpakita ang andam kitang mutuman sa sugo sa Dios, ang simbahan na ngayog timaan, no? Gikan sa imong magtutuo sa pagtamod sa balaod sa pagpuasa o pag-abstinensya. So mo nang it is unfortunate, no, kung ang atong pagsabot ra nining maong panudlo o balaod sa atong simbahan nga ato rang i-reduce ngadto sa pag dili pagkaon o paghikaw sa atong kagalingon sa pagkaon o pipila ka mga kalanon. No, that is not the essence of the law, no? Ritualism. Mahimo nang ma-boil down ngadto sa ritualism, no? Basta lang nakatuman kita ni ana, murag na magtuo kita nga nakatuman na kita sa atong obligasyon isip Kristiyanos. Apan far from it, no? Kay kinahanglan nga mo tidlom gyud kita sa ngadto sa balaod, no? O sa espiritu sa balaod. So pinasukan ini nga panlantaw dili mahimo nga ang atong pagtamod, no, sa mga balaod kutob lamang diha sa litra sa balaod, kundi kinahanglan ang pagtuman sa espiritu sa balaod. Pananglit dunay mga tawo nga tapos sa ilang pagpuasa mo kaon sa gilayon og lamian og daghang pagkaon, di ba? Nana. Human og kining puasa pagka pareha perti sang ganag kanon. So mawa na ang kuan, no. Sabot niya na wa gyud ta kasabot sa espiritu sa balaod. Kini nga buhat nagpakita nga ang nagbuhat ni kutob ra sa litra sa balaod o dili sa espiritu. Nasupak sa espiritu nga o espiritu sa balaod nga kita magpuasa apan dili nato ubanan sa kaluoy ug pagigugma sa sikatawo o sa atong tinguha sa pagbiya sa sala. So Brother Alvin, basig doon na kay ikapuno sad, no? Una pa Bernamon, unang canon 1249 nga gisulti sa simbahan. Ato sad paminahon ang mga pahinumdom. Sentire Cum Ecclesia. Good evening, friends. Once again, we're here in our radio program, Sentire Cum Ecclesia, to think with the church, ang pag-unahuna sa unahuna gyud sa simbahang Katoliko. Balik ta sa atong tema karon mahitungod sa Kwaresma, the Lenten season, dinhi sa Katesismo of the Catholic Church, sa liturgical seasons, page 321, paragraph 1163. Inig ka na yun. Holy Mother Church believes that she should celebrate the saving work of her divine spouse in a sacred commemoration on certain days throughout the course of the year. One each week on the day in which he is called the Lord's Day, she keeps the memory of the Lord's resurrection. She also celebrates it once every year together with His Blessed Passion at Easter, that most solemnable feast. In the course of the year, moreover, she unfolds the whole mystery of Christ, thus recalling the mysteries of the redemption. She opens up to the faithful the riches of her Lord's powers and merits, so that these are in some way made present in every age. The faithful lay hold of them and are filled with saving grace. Paragraph 1163, page 329 of the Catechism of the Catholic Church. The meaning of this is that as the body of Christ, Colossians 1:18, Christ is the head, we are the body. So what the head does in his life, we also commemorate throughout the year, the life and then the death and resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. The whole life of Christ, because this is the gist and the content of the whole gospel. In Mark chapter 1 verse 1, Mark said, the beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Mark 1:1, meaning the whole gospel is the life of our Savior Jesus Christ, the Son of God. So therefore, the church as the body of Christ, Colossians 1:18, Ephesians 1:22-23, Ephesians 5:23, and many verses in the Bible, we also do what Jesus does in his earthly life here on earth to glorify God. That's why we follow the steps of Christ.
1 Peter chapter 2 verse 21 to 22. First Catholic Epistle of St. Peter the Apostle, the great Apostle Peter, our first Pope, exhorts us when he said, "Who did no sin, neither was gall in his mouth. For unto us this you are called, because Christ also suffered for us, leaving you an example that you should follow his steps." Very clear. So, Jesus as our model left us an example to follow in his steps that is centered on his passion, his suffering, and death. 1 Peter chapter 2 verse 21 to 22. Even though Jesus has no sin and no guile is in his mouth. Therefore, the church celebrates Lent. This is also proof that we are the true church, the true body of Christ. The other churches, for 44,000 religious denominations and sects who claims to be Christian, they do not celebrate Lent. Only a few who follow the Catholic Church, like the Church of England, some Lutheran churches, and other Protestant churches who also celebrate Lenten season with us, only few. But most of the denominations do not follow, meaning this proves that they are not the true children of God. According to the scriptures, they are not the true body of Christ. The church of God, which is Christ built in Matthew 16:18, who is his own body, because they do not perform what the head does. Kung mag-kwarisma ang ulo, dapat ang katawan mag-kwarisma rin. Kung ang ulo nagpasakit, tayo din ang magpapasakit. Kasi kung hindi tayo sumunod kay Kristo sa isang katawan, we are already dissociated with his body, the church. That's why we have liturgical seasons in the church, so that we will follow the steps of Christ. Because what Christ did in his life is about salvation, our own salvation. So if we completely, all throughout the year, for 365 days, these are all commemorations of the life of Jesus, our Christian life, beginning when we were baptized. Pero kung hindi tayo bautismado, we are not called to live the gospel kasi hindi naman tayo kasangkap sa katawan ni Kristo na siyang iglesia. Pero kung bautismado tayong Katoliko, tayong lahat, hindi pwede na yung ibang mga Katoliko, pilosopo, pupunta lang ng simbahan, KBL, kasal, binyag, libing. No. Every time we should celebrate the liturgy weekly, tapos sa liturgical feast in the year, we should also follow with the church. We should celebrate with the church. Because celebrating with the church is celebrating our redemption, our salvation. Actually, although Lent is a time for sorrow, it is a time for repentance. But actually, it is also a time to rejoice. Why? Because all year through, we are burdened with sin. Baga kung sa negosyo pa, bangkaruta tayo dahil sa mga kasalanan, wala na tayong riches. Now, during Lent, God gives us the grace to enrich ourselves. Why? If we follow the Lenten season by heart, we will gain plenary indulgence of our sins, because the Day of Atonement in the Old Testament was fulfilled by Christ in the crucifixion on the cross on Good Friday. Christ is our atonement, 1 John chapter 2 verse 1 to 2. Now, if we follow the commands of the church, this fasting, this abstinence, this showing almsgiving to our fellow men, loving God and loving neighbor, always in love with the church and with the word of God, the scriptures, then this would lead us to more graces and abundance and benefits, spiritual benefits. This is now the time na kung sa buhay pa nating tao, na nagkamal tayo ng maraming pera, malaking income natin, mga profits natin with our business, we become multimillionaire, billionaires. In Lent, before Lent, mahirap tayo lahat, walang pera kasi walang merito, walang grasya. Pag Lent, binuhusan tayo ng Diyos because of the suffering and redemption, so we become rich. So all Catholics should join. Not only mga nominal Catholics, kayo mga Katoliko dyan, nakikinig sa programa namin ni Brad Ramon, please go to church and experience the love of God, the abundance of the grace of God. You will be given forgiveness of your sins, may plenary indulgence kung makompleto nyo from Ash Wednesday up to Resurrection Sunday. Bagay yung mga ataso nyo kay Kristo, mga kasalanan natin, tanggal na lahat yan, kahit hindi pa tayo patawarin ng kasalanan natin mga tao. Pero ang Diyos na magpapatawad sa atin by plenary indulgence, and He will give us abundant graces, so that after Lent, we are already refreshed, we are already rich with the graces of God, and we can go on to strive to work out our own salvation with fear and trembling, Philippians 2:12. That's why Lent is a very important time of our life as Catholic Christians. Why? Because this is a time of enriching. Padato ta sa atong espirituhanon nga bandi, kapobre kita,
Mao panahon ng pagpadato dili sama sa ordinaryo nga mga adlaw ug kinisan mao ang atong kasaulogan sa pagmaya sa pagkalipay nga kita gitubos sa atong Ginoo nga kita dako kay atong pagsalig sa paglaom nga kita gayud pagaluwason pagatubson ug sumabot nga adlaw although we all die like Jesus, and then we will be resurrected in the time to come because of the sacraments that we love so much. We always take the Holy Eucharist, and then doon na tayo mga gugma sa itong sikita, labi na sa itong kagulong pamilya, and then this will all lead to salvation. Although this is very hard. Yes, it is very hard. But think about the rewards later. Mabit ng mga apostol, ang mga patriarka, ang mga propeta sa karangtugon, pait kag naganto silang kinabuhi, nga way maminaw nila, murag way hinungdan ang ilang kinabuhi. They are not given importance by the society. But still, they go on until death. Why? Because they know the reward that is given by Christ in the time to come, because we will not take long to live on this earth. No matter how rich we are, how wise we are, and how powerful we are, or how beautiful we are, we will leave this earth and we will not all die. But anyway, if we do the commands of God, we celebrate with the liturgical feast of the church, we are one with the life of Christ, according to the church, then we will receive the reward He promised in Revelation chapter 2 verse 10. Fear none of these things which thou shalt suffer, the Lord says. Behold, even the devil will cast some of you into prison, that you may be tried, and you shall have tribulation for many days. Be thou faithful even unto death, and after death I will give you the crown of life. So, mauna ang atong reward, no? Maunang giantusan sa mga propeta, sa mga patriarka, nga madato o mapubunin ng kalibutan na, masuccessful ka o mapakyas ka ng kalibutan na, usara gyud ang atong hinungdan nganong pagkabuhi ta nga mosunod kang Kristo. Kaysa sunod kinabuhi nag-andam siya kanato siyang ganti ug mo kaning kanindot kayo sa kinabuhing Katoliko. That is what makes the Catholic life a very beautiful life to live, because we are hoping for that reward to come, and today we already are happy to know that the reward is already there, and Jesus beyond death is already preparing for us not judgment but a sweet reward. And that is the meaning of Lent, when Christ said, behold, I come at your door, when I knock, open it, and I will sup with you, and you will also sup with me. That is the words of God. Brother Ramon? Bueno, salamat kay Brother Alvin sa imong sang gipaambit no karon. Bueno, sa atong balikon pagpahimugat no nga kining panahon sa Kwaresma mo ni siya nga panahon no nga giagdata sa simbahan sa paghimog mga buhat sa pagpenitensya no, the acts or works of penance. Ang atong katekismo sa simbahan Katoliko nagtudlo kanato mahitungod sa gitawag natong interior penance no, ang sulod nun nga pagpenitensya o maayni nga mabasa ni sa tumagaigsuunan nga mga Katoliko dinha sa atong Catechism of the Catholic Church no, sa paragraph 1430 ngadto na sa paragraph 1433. Unya gani sunod sad niini nga paragraph ang gihisgutan sa simbahan ang daghang matang sa penitensya sa Kristohanon nga kinabuhi no. So gikan na sa paragraph 1434 ngadto na sa kining paragraph 1439. So kining nga mga paragraph under kini siya sa Sacrament of Penance nga usa ka importante sad nga pamaagi no aron sa paghimo nato sa pagpenitensya ang atong pagbiya sa kadautan o pagkinabuhi na sa kining grasya. So regarding the interior penance no kay baliko nato ganiha sa atong gibasa ang Canon 1249 nga gipahimugotan sa simbahan una ang sulod nun nga pagpenitensya no, and that is the spirit of the canon. Sa 1430 ang atong Ginoo miingon ang Catechism of the Catholic Church nagkanayon nga ang tawag ni Jesus ngadto sa pagbago og pagpenitensya sama sa mga propeta nga naguna kaniya wala ito mong una sa makita nga mga buhat no, so dili sa externals sa bisting sako gabu, although makita na to nga sa Old Testament nahimo sad kanang kabahin no sa ilang external manifestation of their interior disposition of the heart. Pero mao lagi na importante, ang mas importante sa duha mao ang atong sulod nun nga disposition. So baliko nato nga ang Catechism nagkanayon nga ang tawag ni Jesus ngadto sa pagbag og pagpenitensya sama sa mga propeta nga naguna kaniya wala ito mong una sa mga makita nga buhat sama sa pagbistig sako abo, pagpuasa o pagpugong apan diha sa pagkakabig sa kasing-kasing o sulod nun nga pagbago.
Kung wala kini ang maong mga penitensya nagpabilin nga dili mo bungahon ug bakak. Hinuon ang sulod nun nga pagbag-o nag-agdas pagpadayag diha sa makita nga mga timaan, mga lihok ug mga buhat sa pagpenitensya. So diha sa ebanghelyo makita nato nga sa daghang higayon gisaway ni Kristo ang mga Pariseo nga naghimo sila sa mga buhat sa pagpenitensya apan ang ilang tuyo aron sila makita sa mga tao aron sila daygon. Apan walay tinuoray nga pagbag-o sulod sa kagulingon. Walay tinuoray nga pagkakabig sa kasing-kasing. So mao nang matanga sa pagbuhat sa mga paghimo sa mga buhat sa penitensya nga matod pa din sa Katesismo nga dili mo bungahon og bakak. Sa 1431 nagkanayon ang Katesismo nga ang sulod nga paghinulsol usa ka dakong pag-usab sa atong tibuok kinabuhi, usa ka pagbalik, usa ka pagkakabig ngadto sa Dios uban sa tibuok natong kasing-kasing, usa ka pagtapos sa sala, usa ka pagtalikod gikan sa dautan. Uban ang pagdumili ngadto sa mga daotang buhat nga atong nahimo. Sa samang higayon kini naglakip sa tinguha sa pagtapat sa pag-usab sa atong kinabuhi, uban sa paglaom diha sa kaluoy sa Dios ug sa pagsalig diha sa pag-abag sa iyang grasya. Kini nga pagbag-o sa kasing-kasing giubanan pinaagi sa makatabang nga kasakit o kaguol, no, nga gitawag sa mga fathers anime cruciatus, kasakit sa espiritu o compunction cordis, ang paghinulsol sa kasing-kasing. Apan ang realidad mao nga ang kasing-kasing sa tao bugat o gipatiga. Gisigutan ni Brother Alvin ganiha nga gumikan sa lingla sa yawa ang tao nahulog ngadto sa pagkasa. O tungod sa kining sala ni resulta kanato ang daghang kasakitan o lakip ang kamatayon. Unang ang tao ang atong kasing-kasing gipatiga, no, sa daghang higayon nga ang atong ang Ginoo naghatag kanato sa grasya apan ato kining gisiligway. Usa ka dayag kayong ehemplo, no, sa pagpatiga sa kasing-kasing mao kutong nahitabo ni Faraon. Bisan kung nakakita na siya sa daghang mga milagro naghimo sa Dios pinaagi ni Moises apan wala gihapon niya palakta ang mga Israelitas. Iya gihapon gipatiga ang iyang kasing-kasing. Sa bagong tugon gisaway usab ni Kristo, no, ang mga Pariseo tungod sa katiga sa ilang kasing-kasing. Mao nang ang Dios kinahanglan nga mohatag sa tawo sa usa ka bag-ong kasing-kasing. Ang pagbag-o nas tanan usa ka buhat sa grasya sa Dios kinsa mohimo sa atong kasing-kasing nga mobalik kaniya. Mao nang diha sa mga pag-ampo pananglitan sa Salmo nagkanayon nga pabalika kami diha kanimo o Ginoo aron kami mahibalik. So usa kini siya ka gitawag na to paradox. Kay usahay naghunaw na kitang ang atong pagbalik kadto sa Ginoo ato kining buhat. Apan sa tinuray unas tanan ang atong pagbalik kadto sa Ginoo buhat sa grasya. Gikan sa gipatig-ang nga kasing-kasing ang Dios mohatag kanato og usa ka bag-ong kasing-kasing. So always the initiative comes from God, no? Pinaagi sa iyang gitawag na to actual grace nga iyang agdahon ang atong iyang lamdagan ang atong salabutan o iyang kabigon ang atong kasing-kasing aron kita mo dawat sa kamatuoran sa atong tinuray nga kahimtang nga naa sa kahimtang sa sala, kahimtang sa kadautan o pagdangup sa iyang panabang. Gani matud pa ni Santo Tomas de Aquinas nga kadto si Adan o si Eva dili unta sila mahulog sa tintas sa pagpakasa, no, kun atong panahon sa pagtintal kanila midangup pa sila sa panabang sa Dios. So ang Dios naghatag kanato sa kusog, no, sa pagsugod pag-usab. Diha sa pagkakaplag sa kadako sa gugma sa Dios nga atong kasing-kasing tay-ugon, no, pinaagi sa kangilad ug kabugat sa sala ug musugod kini sa pagkahadlok sa paghimog sa laod batok sa Dios pinaagi sa sala ug paghimulag gikan kaniya. Ang kasing-kasing sa tao kabigon pinaagi sa pagsud-ong kaniya kinsa gilagbasan sa atong mga sala. So it is a very powerful tool to repent, to do away from our sinful ways by contemplating on the sufferings of our Lord, no? Nya mo ni siya ang giagda sa atong simbahan ining panahon sa Kurisma ang atong pagpamalandong sa iyang mga pag-antos. Na atong itutok ang atong mga mata diha sa dugo ni Kristo, no? Ug atong sabton unsa kabililhon kini ngadto sa iyang amahan. Tungod kay gibubuo lang sa atong kaluwasan
kinsa nakarapadangat ngadto sa tibuok kalibutan sa grasya sa paghinulsol. So doon na sa day daghang mga matang sa penitensya, no, sa Kristohanong kinabuhi. O kini siya gidescribe kini siya sa o gisgutan sa atong Catechism of the Catholic Church gikan sa paragraph 1434. Sa 1434 nagkanayon nga ang sulod nun nga penitensya sa Kristiyano mahimong ikapakita sa daghan og lain-laing nga mga pamaagi. So kay importante ini nga kinahanglan matudluan kita sa mga konkreto nga mga pamaagi, no, Brad Alvin. Aron kay tingali mo intaw magpenitensya pero unsa man ang mga pamaagi? What are the concrete ways aron mahimo nato ang kining sulod nun nga penitensya, no, mahimo nato ikapakita. Ang kasulatan ug ang mga Santos Padres, ang mga Church Fathers, may pahimug-at labaw tanan sa tulo ka paagi nga mao ang pagpuasa, pagampo o paglimos, no? So mo na siya prayer, fasting, prayer and almsgiving, no? So mao gina siya ang tulo ka maingon nato paagi nga mahimo sa natong mapakita, no? So we fast, then we pray, and we give to the poor, no? Nga nagpahayag sa baguhan labot sa kagalingon ngadto sa Dios ug sa uban. Kuyog sinungdanong paghinlo nga gipadangat pinagi sa bunyag o pagkamartir, sila mihiskot isip kahimanan sa pag-angkon sa kapasayloan sa mga sala. Paningkamot sa pag-ikuli sa sikataw, mga luha sa paghinulsol, pagtagad alang sa kaluwasan sa sikataw, ang pag-ampo sa mga santos o ang pagbansa sa gugma nga mutabon sa daghang mga sala. Sa 1435 nagkanayon nga ang pagbag-o gituman diha sa inadlaw nga pagkinabuhi pinaagi sa mga lihok sa pagpasiguli, pag-atiman sa mga kabus, ang pagbuhat og panalipod sa hustisya ug katungod, pinaagi sa pag-angkon sa mga sayop ngadto sa sikataw, inigsuon nga pagbadlong, pag-usab sa kinabuhi, pagsusi sa konsensya, espirituhanong paggiya, pagdawat sa pag-antos, pagsagubang sa panlutos tungod sa katarong, ang pagpasan sa krus matag adlaw o pagsunod kang Hesus, maong labing siguro nga paagi sa penitensya. So dinhi makita na to, Brad Alvin, no, nga daghan gid kayo ang gisgutan simbahan nga mga konkreto nga paagi, no, nga atong mapuy-an ang mahimo nato mabuhat penitensya, no, diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Unya ang buhat sa penitensya do na kini siya isuod nga kalambigitan sa Eucharistia, no. Ang inadlaw nga pagbago o penitensya nakakaplag sa ilang tinubdan, no, o pagmatuto diha sa Eucharistia. Tungod kay diha niini gihimong ana ang sakripisyo ni Kristo nga nakapahiuli kanato ngadto sa Dios. Pinaagi sa Eucharistia katong nabuhi gikan sa kinabuhi ni Kristo, gipakaon o giligon. O kini nga alibyo aron magpagpalingkawas kanato gikan sa atong inadlaw nga makasaypanan ug aron malipod kanato gikan sa salang mortal. So mao nang importante, no, ato kanunay gipahimugatan nga dinhi sa atong programa Sentire Cum Ecclesia, paghunaw-una uban sa simbahan, ang atong pagtuon sa Catechism sa atong simbahan aron matudluan ug magiyahan kita unsaon gyud pagkinabuhi o pagpuyo sa atong Kristohanong kinabuhi. So akong ibalikan ninyo si Brad Alvin alang sa dugang sa niyang pagpaambit kanato. Daghang salamat, Brad Ramon. Nga dinhi gyapon sa Catechism of the Catholic Church, Liturgical Seasons, paragraph 1164. Gingon dinhi, from the time of the Mosaic law, the people of God have observed fixed feasts, beginning with Passover, to commemorate the astonishing actions of the Savior God, to give Him thanks for them, to perpetuate their remembrance, and to teach new generations to confirm their conduct to them. In the age of the Church, between the Passover of Christ already accomplished once and for all, and its consummation in the kingdom of God, the liturgy celebrated on fixed days bears the imprint of the newness of the mystery of Christ. Page 329 to 330, Catechism of the Catholic Church, paragraph 1164. Sama kuno sa karaang tugon nga ang Israel nagsaulog sa mga mahimayaong buhat sa Dios sa pagluwas niya sa ingkatawan ng Israel, ang mga Hudyo. Mosad karon sa bagong tugon ang pagluwas sa atong Ginoong Kristo at usan gikomemorar kung atong gihinumduman o gisaulog kay kini mao na ang Passover of Christ, mao kaning pagsugod sa gingharian sa Dios. Ug ang liturhiya ato nang giselebrar mga tinudlo gyud nga mga adlaw nga gitudlo sa atong simbahan. Kani pagbag-o ka nato sa misteryo ni Kristo, buot pasabot ang kinabuhi ni Kristo nga atong kinabuhi isip Kristiyano nga mga Katoliko. Mao nang kita ang mga Katoliko gitawag nga sa Lenten season
nga mao man dinhi ang panahon nga kusog kayo ang agda sa simbahan nga nigar na tutong kagalingon unya ang Ginoo ang atong i-focus sa atong kinabuhi sa Ginoo. Makapamanong tanong mga igsoon kong Katoliko lagi pa sa mga di Katoliko nga nagsunod sa atong programa karon nga kadaghanan jud adlaw sa atong kinabuhi puro gid paglipay sa atong kagalingon, paglipay sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong asawa, sa atong mga anak. Pero mangutana kita to meditate further within ourselves. Labi na ka na mag-ambot at tubangan sa Holy Sacrament dito sa Blessed Sacrament sa simbahan. Usay makapamanang ta makapangutan ta sa atong kagalingon, sa atong kasing-kasing. Ginoo, kanus ang gid ikaw nako gilipay. Is not that a very crucial question that every Catholic would ask ourselves? Lord, kanus ang gid ta kagilipay, Lord? Unsa magibuhat nga akong buhaton aron ka malipay kanako? Few of us ask that question. Kay magtuta sa Blessed Sacrament, magpaaga sa atong luha dito. Ang atong Panginoon, Ginoo, kanus amang bago akong bana. Ginoo, ano sa amang kumaayos akong sakit. Ginoo, ano sa amang kong mga anak makatrabaho. O ano sa amang may makapilaw kaharuhay. Mao na itong gihilakan, ang atong kagalingon ba nga, tungkol sa itong pag-antos. Pero we never question ourselves that when is the time to start to glorify God, to make Him happy. We did not ask it of ourselves. This time of Lent, this is now the time that every day we have to do introspection. We have to ask ourselves, if the Son of God does everything to the Father to sacrifice His own life, imagine the Son of God is God the Son, Diyos siya na nagpakatao, unya iyang sakripisyo tanang butang. Gitantang sa siya, yawa, nga luhod ka na ko, ihatay na ko tibok kalibutan, dito sa disyerto. Pero wala siya magunahuna na akong dili gikalimtan niyang kagalingon, kundi nagunahuna siya paglipay sa amahan. Busa ang amahan, malipay ka na pag-ayo. See how the Father is rejoicing, is the God of happiness and eternal joy because of what the Son did on Calvary. Now, in the same manner, we should also ask, we are the sons of God. Father, what can I do to make you happy? I will always strive. Naningkamot ko pagtagbaw sa kong mga kailubgon. Naningkamot ko pagtapok og dagang salapi. Naningkamot ko pagmahal sa kong mga mahal sa kinabuhi. Pero ikaw, unsa man akong gibuhat aron mapaningkamutan ako nga ikaw malipay sa akong kinabuhi. That is a very important question that every Catholic Christian would answer in our life, especially this Lenten season. Brother Ramon? Bueno, salamat Brad Alvin. Nya atong balikan ang kining kanon no sa 1249 ngadto sa 1253 nga nagkiskot may tungod sa balaod simbahan kalabot sa fasting and abstinence. Sa kanon 1250 nag-ingon ang Santa Iglesia, the days and times of penance for the Universal Church are each Friday of the whole year and the season of Lent. Nga ang mga adlaw o panahon sa pagpenitensya alang sa tibuok simbahan mao ang matag Biyernes sa tibuok tuig ug ang panahon sa Kwaresma. So din makita na to ang balaod simbahan nagsugo nga ang matag Biyernes sa tibuok tuig. Busa dili lamang ang mga Biyernes sa panahon sa Kwaresma. Sa Semana Santa. Ang panahon sa Kwaresma mao ang mga adlaw no nga angay natong himuon ang mga pagpenitensya. Ang panahon sa Kwaresma nga mao'y pagsaulog simbahan sa misteryos pagpasakit ni Kristo, mao ang panahon sa atong pag-andam, sa atong kagalingon sa pag-ambit sa mga pag-antos. Kay matud pa ni San Pablo diha sa Filipos kapitulo 1 bersikulo 29 nga kita gihatagan sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi dili sa pag-antos usab tungod kaniya. Ang sunod nga kanon 1251 nagkanayon nga abstinence from meat or from some other food as determined by the Episcopal Conference is to be observed on all Fridays unless a solemnity should fall on a Friday. Abstinence and fasting are to be observed on Ash Wednesday and Good Friday. Ngang abstinensya gikan sa karne o gikan sa ubang mga kalanon sumala sa gimando sa katiguman sa mga obispo, kinahanglan nga pagabantayan sa tanang mga Biyernes. Gawas ko ng usa ka solemnidad maatol sa Biyernes. Ang abstinensya o puasa kinahanglan nga bantayan sa Miyerkules Badlis o sa Biyernes Santo. Ang atong komentaryo niini mao nga niini nga kanon gi-specify sa simbahan kung unsa ang usa sa buhat sa pagpenitensya
ang kinahanglan nga atong buhaton sa matag adlong Biyernes sa tibuok tuig o kini mong pag-abstinensya gikan sa pagkaog karne o sa ubang mga kalanon nga gikauyunan sa mga obispo sa usa ka dapit nga dili usab ipakaon. Doon ay mga lugar nga naandan nga pagkaon sa mga nagpuyo didto maong isda. Busa ang ilang abstinensya mahimo nga dili gikan sa karne kundi dili gikan sa mga pagkaon nga gikan sa kadagatan agad sa hukom sa mga kaobispuhan. So dinhi makita nato nga ang lintungan na sa balaod dili mao ang karne mismo. Dili mismo ang karne gyud. Dili mao ang karne mismo, dili na siya mo esensya sa balaod. Para sa sabadista, karne man gyud mismo, brother mo sa sabadista. Mahimo man nga diha sa bantayan kay naandam nila pagkaon ng isda mo isda pod ilang i-abstain, no? So dinhi klaro kayo no nga dili gyud ang lintungan na sa balaod ang karne mismo, no? Tungod kay mahimo kining usbon o doon na sa ipahigawas kung dili ang lintungan na sa balaod mang elemento sa pagsakripisyo, pagdumili o pagpanton sa kagalingon. Ang abstinensya nagpasabot sa dili pagkaon sa maong kalanon nga gidili, samtang ang pagpuasa mao ang dili pagkaon sa usa ka kan-anan, pananglit sa pamahaw, paniudto o dili bagha panihapon, agad sa pagbuot sa matag usa. Sa ubang kan-anan dili sad mahimo nga mukaon og labaw na andan, no? Mamawi ba? Mao, pabusog o sa lamian nga mga pagkaon. Ituod ka man ni udto pero panihapon sad. Minsan inasal ka. Pabusog sa gagmayo with ice cream. Manang mawaan na ang kining baliko na to ang Esensya. matuling elemento, no? Ang mga pagsakripisyo, pagdumili o pagpanton sa kagalingon. Sumala sa balaod simbahan ang tanang Biyernes, no, sa tibuok tuig, mga adlaw sa abstinensya. Gawas kon kini matunong sa usa ka solemnidad, no, pananglit sa adlaw sa Pasko. So Biyernes, no, kay Pasko mo celebrate man gyud ta. Nga dunay duha lamang ka adlaw sa tibuok tuig nga kinahanglan ang pag-abstinensya o pagpuasa. O kini mao ang Miyerkules Badlis o karong adlaw o ang Biyernes Santo. Sa sunod nga kanon, Canon 1252 nagkanayon. The law of abstinence binds those who have completed their 14th year. The law of fasting binds those who have attained their majority until the beginning of their 60th year. Pastors of souls and parents are to ensure that even those who by reason of their age are not bound by the law of fasting and abstinence are taught the true meaning of penance. Sabi ni Saya, ang balaod sa abstinensya pagatumanon niadtong nakadangat na sa ilang ikanapulog upat ka tuig ng Pangidaron. Ang balaod sa pagpuasa pagatumanon niadtong niabot na sa ilang kahingkod hangtod sa pagsugod sa ilang ika-kanuman katuig. Ang mga magbalantay sa mga kalag ug ang mga ginikanan kinahanglan mo siguro nga bisan sila nga tungod sa ilang edad wala mailawom sa balaod sa pagpuasa ug abstinensya matudluan sa matuod nga kahulugan sa pagpenitensya. So importante din no, dili pasabot nga tungod ka exempted ka by reason of minority pa sa age. Nga wa lang gyud, no? Wa lang gyud. So ang mga ginikanan kinahanglan mo tudlo gyud, no? Ma-encourage as early. Unsay gyud matuod nung kahulugan sa pagpenitensya. Tingali sa mga gagmayng bata pasabton nganong gihimo nis mga dagko. So sumala nini mong balaod katong nakadangat na sa ilang ika-14 nga panuigon ilawom sa balaod sa abstinensya. Ang balaod sa puasa wala maglakip sa mga bata o sa mga tiguwang na nagpangidaron sa 60 anyos pataas. Uban niini nga pagpahigawas ang simbahan usab nagpahinumdom sa mga pastor sa mga kalag o sa mga ginikanan sa pagpasabot kanila nga wala mailawom sa mga balaod sa matuod nga kahulugan sa pagpenitensya. Bisan kung sila gipahigawas sa pagtuman sa litra sa balaod, apan kinahanglan gyapon nga sila magbantay sa espiritu sa balaod. Bisan kung sila wala hisguti dinhi kadtong mga masakiton nga nagkinahanglan sa sustansya gikan sa karne o niadtong tungod sa kahimtang sa ilang trabaho nagkinahanglan nga mukaog karne o dili baka tungod sa nesisidad gumikan sa ilabihan nga kagutom, apan ang naandan nga interpretasyon sa balaod pinasukad sa balaod moral, nagtudlo nga kini sila mahimo usab nga ipahigawas sa balaod sa abstinensya o puasa. So mao nang dunay mga exception, no? Kining maong balaod. Although wala nag-enumerate din ang mga exception kay kung enumerate pa Brother Alvin perting daghan. Taas na. Taas kay nga lista.
Pero ang mugiya nato no kung kining specific nga situation nahigawas ba kini siya sa mga balaod, mao ang atong nakatunan no sa moral law no, the requirements of the moral law. So for example, ang mga masakiton kinahanglan sila sustansya gikan sa karne no, kay kini pa kan og karne mo sumutod kaluya, they are exempted no. Yes. Katusang bugat kay trabaho no, kinahanglan gyud og enerhiya, nangala maggulay ra imong kanon. Mao. Kanon ra. Gutom mo dali. Malipong to. Collapse. So mahimong ma-exempt no. So dinhi sa lain nga paragraph no, sa kining canon 1253 na ta. So muna ni say katapusan canon mahitungod ini no. Nag-ingon, the Episcopal Conference can determine more particular ways in which fasting and abstinence are to be observed. In place of abstinence or fasting, it can substitute in whole or in part other forms of penance, especially works of charity and exercises of piety. Ang katiguman sa mga obispo makahimo sa paghukom sa tinagsa kapaagi sa pagbantay sa puasa o abstinensya. Hulip sa abstinensya o puasa mahimo kining makapuli sa tibuok o sa bahin sa laing forma sa pagpenitensya, labi na gyud sa mga buhat sa gugma o pagbansay sa kaluoy. So mao ni siya kasagara no nga sa ubang mga birne sa tuig suli mo kaon tag karne kay nagtrabaho ta, pero kinahanglan hulipan nato ani sa mga buhat sa kining gugma o kaluoy. Anyway, Brother Alvin, abot naman sa si Brad Janjantan ato dayong ihatag niya ang kagayunan sa pagpaambit kanato. Good evening, Brad. May gabi, Brother Alvin, Brother Ramon, salamat kayo sa inyong nindot kayo nga mga pagtulun-an. Unya tuguti lang ko mo basa no kay mubo naman atong panahon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Sirach no. Kapitulo 20 ngadto sa 24. 19. Ang Ginoo nagbantay kanunay unsa ang gibuhat sa mga tao. Ang tanan nga ilang gibuhat alang kaniya ingon katin-aw sa adlaw. Wala matago kaniya ang ilang mga sala. Nasayod siya ni ining tanan. Sa paghatag nato ngadto sa mga kabos, giisip kini sa Ginoo nga ingon kabilinhon sa usa ka mahalon nga singsing. Alang kaniya ang pagkamaluluyon ingon kabilinhon sa kinabuhi mismo. Unya hukma niya ang dautan ug silutan sila. Madawat nila ang angay kanila. Apan kadtong maghinulsol, tugutan sa Ginoo sa pagbalik ngadto kaniya. Naghatag siya kanunay og kadasig kanila nga nawad-an sa paglaom. Ato ning gibasa ang first reading no ngadtong March 4 no, nindot kaayo nga paghinulsol no nya panahon karon sa Lent no, kanina as Wednesday nindot kon makakumpisal kita kay kini usa ka pagpadayag nga kita naning kamot no nga kabuhat no makatuman sa kabuton sa Dios ug makapakita sa ato ang paghigugma ngadto sa Ginoo pinaagi sa pagpanlimbasog sa kinabuhi nga kita nagtinguha gayud nga mahimo kitang misyonaryo no, missionary. Mao na nga dili lang ang mga pari ug ang mga madre kundi kitang tanan gitawag sa pag-alagad sa Dios. Unya atong gibasa ganina gidasig kita sa Ginoo nga dili lang ta nga magpuasa kay tungod kay atong tulumanon kundi ang pagbuhat sa kaluoy, pagtabang, pagampo o pagdasig sa uban nga nangaluya o pagampo sa mga nahisalaag. Brother Ramon, salamat kayo. Brother Alvin, o dili na kutob kay diretso na lang sa closing prayer ba dyan? Atong tapuson sa usa ka pagampo sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, salamat kay nining lain na usab nga kahigayunan karong adlaw among gisaulog ang Ash Wednesday sa tibuok kalibutan. Ginoo, pagpahinumdom nga kami gikan sa abo o mupauli sa abo. Salamat Ginoo sa imuhang pagpahinumdom kanamo nga kami gikan sa yuta o mubalik ngadto sa yuta. Hinaut unta nga amo kining
hinuklugan kanunay nga kami walay ikapasigarbo nining kinabuhia nining kalibutan na kay ang tanan hinulaman lamang. Tubangi kami Lord nga magmatinud-anon sa pagsugot sa imong mga plano ug kabubuton, ang pagtinguha sa imuhang mga buluhaton dili ang amoa. Tubangi kami Ginoo sa pagpadayon sa imuhang pagsangpit kanamo isip mga anak sa Dios. Amo sang gihalad diya kanimo ang inhiusa namo mga intentions sa among mga kaigsuonan karon sa lain-laing dapit sa tibok kalibutan pinaagi sa internet. Among gihalad usab kanimo among Santo Papa Pope Francis dugang kalig-on kadasig sa pagiya sa imong simbahan. Uban siya mga kaabag nga mga kardinales, mga kaobispuhan sa tibok kalibutan. Among gihalad diya kanimo ang among Archbishop Jose Palma nga makanunayon madasigon sa pagiya sa katawhan sa Archdiocese of Cebu. Kauban siya mga kaabag Bishop Dennis Villarujo, Bishop Oscar Florencio ug sa mga kaparian kamadrihan nga naghalad sa ilang kinabuhi. Sa mga SBD Lord, labi na si Father Bobby Ibisa, iyang kaabag, Father Phil Marfil, o sa talang kaparian o brother sa SBD, ingon man ang mga staff sa DYRF, Junior Julius Kapatulan, o sa mga kauban, nga makanunayon, maghalad sa ilang kinabuhi sa pagserbisyo, diya kanimo pinaagi sa kahanginan. Amo sang gihalad kanimo si Brother Ramon Lord, nga makanunayon siya mga apostolado. Salamat sa imuhang mga gipagamit niya nga gipagamit nimo Lord nga mga kahimanan ni Brother Ramon aron siya mahimong effective nga missionary diya siya mga estudyante nga daghan siya nawalihan sa nanglabay mga katuigan sa tanan niya mga estudyante sa San Carlos Ginoo. Gamita siya kanunay og dili lang sa iyang simba sa iyang eskwelahan kundi dili sa matag lugar diin nimo siya ipada Ginoo sa tibok Pilipinas. Yung man si Brother Alvin sa mga misyon sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga magpadayon kini ug magmabungahon ug sa among mga kauban Ginoo. Panalangin ni sila nga mahimo sad silang malampuson, magmabungahon silang pagsunod sa imong mga planong kabubuton. Among gihalad kanimo Ginoo mga kalag sa purgatorio sa mga minahal namo nga mihalina sa mga kalag nga nakalimtan taga-islas hingpit nga kapahulayan sa mga nag-antos Lord sa lain-laing balatian na sa tambalanan na sa lain-laing panimalay sa tanan namo mga balatian kalag ug sa lawas Ginoo ayuha kami pasayloan kami kining tanan Lord among gihala diya kanimo pinaagi ni Jesucristo nga imong anak nga among Dios uban sa panabang sumal nga birhen o sa tanang mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngayon sa Ngayon sinundan sunugdan sa kasagapon gihapon sa sa katuigan katuigan ng katapusan. Amen. Amen. Ginoo pasayloa kami, baguha, panalangin ni og luwasa kami pinaagi sa mong pagpanguros sa ngalan samahan. Father, sa Son, Holy Espiritu Spirit. Santo. Amen. Amen. Hangtod sa sunod semana mga igsoon kong mga Katoliko, Sentire Cum Ecclesia sa maong istasyon ug sa maong oras. Good night and God bless. Mao kadto ang tulumanon, Sentire Cum Ecclesia. Hantod na usab sa sunod higayon, kinasingka